gulay ni Gwen. Wow! Ay, kami na-price. Sa mga guwapa ka. Naring grabe ka diyang hangin. Dahil nang makita sa ulan na. Hindi ka ng ulan na. Hindi ba? Mabigil. Okay lang ah. Oo. Kaya doon namin ang rice field guys. So ganda. Wow! Oh yeah, bulak niya. Pero ni magtara Tagalog tako karam ko naglagining din des. guys. No Tagalog muna ngayon na. Uy, karami kadyang rice fields ni mayong hapon. Kasi no dyang paray kanami no kahilti gid na no. Kay Gwen dayang inyo dayang paray. Oh yeah, gumamela. Oo, gumamela ni Gwen na beautiful. Na beautiful ang gumamela. Bilog kanom na. Yung kamalig ni Rocket no? Diin amo day ani ang anhan tadaad ka birthday day. Oo. This. Nabuba ka. Ay, Diyos. Hindi kita mag-bisa-bisa mo uso ang corona. Tambal ka na, mawala Si Gwen. Hay, ano? Makigan ka ron sa time, makos Higan kita. bangon kaya na nga. Higan kita na rumiyuni. Kamu ka ron. Mukha mapolis kita ni. Kung gani, hapit mo gani. Nasaan ni mo rin? Ikaw ito baka lalay ka bubod. Ay, susa. Talagsa. Ay, susa. May kaubrato. Bita ko. Niyay rukit ka. Oo, itong bigado pa sa tangan ito ng garamang mga bata. Kami kita sa sumaan. Sino? Buning. Kanami ka view ni. Kanang kiti. No, kanami ka view na. Ayun, bueno na. So, nami. Green, ang ganda. Uy! Balagay. Balagay. Kayo kang bulak ni. Ding bulang man. Ang puti daw. Ay, lang. Durok. Kanami ka paray ni. Ba? Uy, Ningo, may sweet corn to yan ni. Mabakal kita. Bata ka namin. Ay, kasi corn na. Ano magasbang? Hindi ang uro lang ganot. Nabakal ta ka nanay. Dali ba na? Ay, sila kasi bakal ka pa lang. Konti mo. Mabakal ta ka. Isa na kilo. Dali. Uy, ang timor. Oo paborito ko takon lang. Nagarasa na po hindi ka na puron. Puro lang ka uganot. Dali, bala, mabakal ako. Isa lang ka kilo ni. Yan ang gani. Bakal dito. Dala na yung bakal kita mais. Pirang kilo ka mais. 40, ma'am. 3 kilos yun, ma'am. Pwede na dyan, ma'am. Abaw isa lang akong ka kilo. I-ano ko dyan, Gwen? Namin ako sa Blalong. Wala ka, pwede man. Tangkon lang. Oo na. Lagaon. May gawag na sa baga, pupos yung rebound. Abi, do, ano nga, insa nga daw malaka, anang unto. Sa season na, ma'am. Sa tagirinit, ma'am. Ha? Kailan mo ranan la. Kamu gina sa tagirinit, di mo ma-perfecto sulod na git. Gwen, pili, ano ako di? Dubo. Ha? Tangkon ko da karon. Wala na, dasig na daw. First minuto. Basta ka bukal na turbay lang. Teko ni may darata kong sweet 10 corn. minutes na, dahil pag ito flow mo. Kun white ako gimagadto white ako sweet corn. Dinja tanom niyo. Is the pita na sa mga pinaris eh. Lala na.
Lala na yun, magpakaduha kami na ito, Max mo. Ah, Yabol. thank you. Lagi na ko ka, adto ka na di pag-iwag.